Diri sa bukid ang among pang snack is ang amuar pong mga abot diri sa muang uma. Ug inani rasad kasagaran ang mas snack nimo diri sa bukid. Pero maura pud ni snack nga dili pud nimo kamahayan ug dili sad nimo basta-basta makaon dito sa syudad. Kay lagi man sa syudad is wala kay na maligya ani. Pero diri sa bukid is dali ra kay ka makabuhat ana basta na lang jud kay mga tinanom sa imuhang tugkaran ba. Ug anyway di ay mga dayno is mayong adlaw di ay sa tuang tanan. Kay kani man lagi nga time is napakuha ni sa bukid mo nang nag-decide ko nga magluto ko pang snack namo para sa hapon. Kay lagi diri sa mga bukid is layo kay mi og lungsod ug dili kay mi kapalit-palit og mga snack ba. Ug sugdan din nato pagbuak sa lubi ug sa ako ang pagbuak sa kong lubi so pila pud ka oras usan ako nga buak ang tanan. Unya pa jud ang sundang ni Papa kay gikawat man lagi mao nang lampas ang akong gigamit sa pagbuak sa mga lubi. Ug ayaw na lang na inyo pansin ang akong lampas diha kay tayaon jud na please lang. Ug shout out day ko sa nangawat sa moang sundang. Maluoy ka iuli intaw nang moang sundang. Kay mara og matitanos jud mi sa moang lampas ani kay hastang tayaa please lang. Ug kato dayng lampas akong gigamit mga dayno is ako ra jud tong gipangbuak sa akong lubi so wa jud to nako gigamit og pang ad-ad please lang. Ug kani ang tanang lagutmon nga inyo nakita sa moang lamisa mga day is abot ra day ni tanan sa moang uma. So bali ang napalit nako ani is kana rang mga sago, landang, kamay ug kanang pilit. Ug kani sa pagkabuhatan nako og binignit mga day is wa jud nako nigitipid sa lubi. Kay isa man gud ang lubi magdala og lami sa binignit. Mao na ako magluto mo og binignit so ayaw jud ninyo siya tipira sa tuno. Ug kani sa ding adlaw mga dayno is grabe ka bugnaw diri sa moang lugar. Mao nang wa pa jud intaw nako na nahubo ang ako ang jacket please lang. Kay lagi nagsugod ko digamo ani is buntag sa jud. Kay para pag abot sa alas 3 hapon is naanami pang snack ba. Ug isa sa diay sa pinakaganahan nako diri sa bukid is presko tanan ang imuang lutoon. Para sa ni kamuti, saging ug ang balanghoy ug kanang ubi is mao pa jud pagkuha sa akong papa ana gikan sa yuta. Ug mao jud ni gitawag nga fresh from the land. Huy. Ug sa balanghoy di ay ang ako ang gigamit ana is duha ka klase, puti ug ang yelo. Unya lagi kay amo ang nangka is wa pa manamunga, mao nang missing jud ang nangka anihang pagkabinignita ba. Kay isa sa drabaon tato nagdalag bida ang nangka sa binignit kay lagi siya magdala og kahumot. Ug kani sa diay nga pagkaon mga dayno isa bukid asad ni kasagaran nimo makita nga naay daghang magluto ani. Kay sa syudad manggod is wala kay ko kakita or wala kay ko kabantay nga naay na maligya ani ba. Muna pag mauli ko sa bukid kauno nako ang mga pagkaon nga wala nako kaayo nakaon dito sa syudad. Sama aning mga lagutmon so dili man jud kay na nimo mapalit dito sa syudad kung wala jud kay extra nga budget ba. Kay kabalo man jud ka sa syudad nga walay libre dito so tanan paliton jud na nimo. Pero diri sa bukid is libre ra jud na ang tanan basta kabalo lang jud ka mo tanom. Pero kaning tanuman ni Papa is dili pa jud ni siya mao kay lagi ting init pa man karon so wala jud kay siya nakatanom sa ubang mga lagutmon. Ug kani sa din pagkalutuan nako mga inday no is daghan ra sad ni so mao nang pagkahumagluto nako ani kung maluto na jud ni is manghatag sad ko diri sa mo ang mga silingan. Kay di man sad mo ni mahurot kay lagi mga mi is upat ra mi kabuok diri sulod sa balay. Kay nahuman naman ko tanan og ad-ad mo nang gipakagod na nako si Papa og lubi. Kay nahuman naman si Papa sa iyang pagkagod mo nang ako nagmikos-mekos na sad ko diri kinomot sa lubi. Ug kani sa din pagkalutuan nako mga dayno is wa jud nako napakita sa inyo ang tanan nga panghitabo ba. Kay lagi man nalubat ang ako ang kamera. Ug inani na day kalami ang binignit nako pag human ako gluto. Kay ako raman sad ang nagluto ani so ako ra jud puy gilamian please lang. Pero sa tinuod lang jud mga day is lami kay ni ako ang binignit kay lagi laut kaayo ba kay ay pilit ug naapo siya gabi. Ug anyway day mga inday maura sad na ako i-share sa inyo ug diri na sad ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Bye mo ay.